Sa Puso Foundation ng apod-apod ug hinabang sa mga nasunugan sa barangay Punta Princesa ning Dakbayan sa Sugbo. Ani ang report. Dili mo minos sa 5 ka mga sityo ang naugdaw sa sunog sa barangay Punta Princesa ni adtong Sabado. Daghang mga tawo ang nawadaan sa ilang kabtangan o panginabuhian diin tapot lawas ra ang nadala tungod sa kakusog sa sunog. Temporaryo silang gipahiluna sa eskwelahan sa barangay. Tungod sa panginhanglan sa mga nabiktima sa sunog, ang GMA Kapuso Foundation mihimo dayon og relief operation. Kaabang ang masakop sa Visayas Command sa Armed Forces of the Philippines, gidala nila ang mga relief goods sa mga nasunugan. Dulaan sa 1,000 ka mga relief goods ang gipang-apod-apod sa GMA Kapuso Foundation. Dunay sulod kining kinilong bugas, dilata ug noodles. Ang GMA Kapuso Foundation ang nag-initiate ani, and of course naatay kauban karon ang Visayas Command sa Philippine Army and also ang Philippine Navy ang ato ang in charge sa transportation and also sa manpower nga naghakot sa mga goods dire. So daghan kayong salamat nila. Ginagmay man apan alang sa mga nasunugan, dako na kaay kinig matabang kanila. Salamat. Salamat. Teresa de la Serna. Salamat lang sa GMA. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.